Mga kasama, ang pulong sa Ginoo diha sa Salmo Kapitulo 46 versikulo 1. Ingon ang Biblia, ang Dios mao ang atong kusog ug tigpanalipod. Andam gayod siya kanunay sa pagtabang sa panahon sa kalisod. Mga kasama, we now experience krisis sa kinabuhi, kalisod, poverty kasama, daghang tag mga na-experiensyahan karon ng mga kagaluyang sa palibot kasama, but maybe naguulta daghang tag mga uncertainties, but one thing is certain kasama nga dili ta pasagdan sa Ginoo nga nasa kita saan. He's our protector, He is our refuge. Normal lang yun na nga mag-uulta, daghang tag mga kabalaka sa kinabuhi, unsay mga kaunon karon, unsay kaunon ugma, unsay mga atong panginahanglan sa matag adlaw, but please know nga ang Ginoo mo in control sa atong tanan. He is our guide. He is the one giving us wisdom paunsa nato desisyonan, no? Example na atay mga kinahanglan desisyonan sa kinabuhi. Please know and believe always sa pulong sa Ginoo nga siya gyud ang kanunay nagahatag kanato og kalinaw, peace of mind, which is dili mapalit sa kwarta kasama. It's a reminder for us this Lenten season kasama na Holy Week nga atong ihatag ang ato ang kaugalingon nga kining pagsalig, pagtuo sa atong labang makagahom nga mao in control, mao inasayod sa tanang butang. Have a meaningful week ahead mga kasama. Ako si Radyoman Kirby Manzon. God bless and shalom. Tatak RMN.